ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang tibuok kalibutan, labi na niini karong mga nahitabo na sad nga mga kalamidad, mga pakatalagman, ang linog dito sa Myanmar, dito sa Thailand, kining kagutom sa kalibutan, gubat, atong iampo nga unta, niining atong mga pangaliya, mapanalipdan ta niining tanang mga katalagman. Ang ato sang nasod, makabaton untag kalinaw, labi na gyud niining atong nagpadayon na kumpanya para sa atong midterm elections, nga atong mga leader sa politika magsinabtanay, dili magsigi og dinautay og away, sanglit pulos man sila ng ambisyon na mualagad sa atong mga katawhan. Special sa natong iampo ang kapahulayang dayon sa atong usas mga pari dinhi sa Archdiocese nga namatay, si Father Leonelo or Father Nelo E. Gloria. Naroon siya sa iyang pagbangutan, no, ang atong Archdiocese, lain na sang pari ang mipanaw. Ang ato sa mga benefactors and donors atong iampo, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan, isip baos sa ilang pagkamanggihatagon nga hinato, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, ang talahorong mga balansayon sa santos nga Kwaresma, mag-andam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw o makasangyaw kami sa imong maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tawo pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa bagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi ug unya nagsukod siya balig 5 kagatos ka metros ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros
ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod na usab siyag laing 5 ka metros, ug ang tubig nahimo ng 1 ka suba, nga dili ko na mahimong latason gawas kun molangoy ako. Ug giingnan ako niya, "Tao, nakita mo ba kini?" Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy isig kadaplin niini. Og ingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga, mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahom nga Dios ani uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang makagagahom nga Dios ani uban kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Diyos mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y gikahadlukan, bisan ang kalibutan matayog, ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios ani uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Dunay subakan sang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sayang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inighayag sa banag-banag. Ang makagagahom nga Dios ani uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Ginoo sa
kagahuman, ani auban ka nato. Ang atong kuta, mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios, ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalampanan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon unta sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, diin may daghan mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og dito'y tao nga nasakit sulod na sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kon ang tubig makutaw na, og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Og diha-diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao ni adtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo og miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus
kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Sa una sang pagbasa gihisgutan dinhi nga dunay tubig nga nagdagayday gikan sa tuong bahin sa templo or the east side sa silangan. O kining maong tubig nagsigig agas na nag-anam og kalawom hangtod nahimo nagyong suba. Nya matod pa diri sa unang pagbasa, ang tanang kahoy nga connected aning maong tubig magsigig pamunga, makaon ang ilang bunga, unya tambal ang ilang dahon. Pasabot mahimo silang mapuslanon. O kining maong tubig, mga igsoon, mao ni si Jesus. Unya ang atong baha kaning gitawag og linaw sa makaayo nga tubig, mao ni siya ang atong 7 sacraments. Kay kanang gitawag og naabli nga tuong bahin sa templo nga naa nag-agas ang tubig, mao na siya ang kilid ni Jesus nga gidugsak sa bangkaw og niagas ang dugo og tubig. Now na to di ba ni naalagi na ano na sama din ni ani lingay mong tupad ina sugot kag dugsakon imong tuong kilid, sugot ka ang dugsakon ba okay ni mo dili wa mo'y ayong pagbunyag nato muratag mga kahoy nga gitanom diha niining maong sapa kay niambit naman ta sa nagbaha nga grasya sa kilid ni Hesus. Ako nang gikaingon mao ni ang 7 ka sakramento nga ang unang sakramento mao ang bunyag, mo nang matanom na ta diha nya expected sad ta nga mubaha sa tangadto sa uban samas mga kahoy nga nagtubo dito nga magsigig pamunga, mamunga sa doon tatag mga bunga nga makaayo sa atong isig katao o mahimong tambal ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Sa ato rong mga politisyan sa Team Marcos, Team Duterte, mao man ni ang atong major nga mga team sa politika karon. Kinsa Manila ang dunay bunga nga naghatag og kaayuhan sa mga tao, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay lagtubag diha las inyong kasing-kasing unya human og mamili tag kandidato manaa mas Team Marcos or Team Duterte, kinahanglan nga atong pilion kadtong naghatag og maayong bunga kanabang nakalipay natong mga Filipinos dili makasubo pero di man gyud maingon malipay ang tanan, at least ang kinabag-an nya unsaon man pagkalipay sa kinabag-an basta ang atong leader masimbahan man o maggobyerno muatiman gyud sa nanag-antos kaning labing ubos. Muna si Kristo man ang ato sang model, siya ang tubig pero siya sad ang atong model sa dihang nagpakatao siya isip atong leader. Muna siya makabuhi nga bunga ang paghatag o kalipay sa atong isig katao. Gilingay imong tupad ing na nalipay kang nagtupad ta ina lipay kanang wa mulingi murag wa ginay bunga. Muna si Kristo model man siya nato unsa may ang gibuhat, wa siya kaila sa tao, ang tao sa duwa kaila niya pero kining tawhana nag-antos
sa sakit. Paralyzed siya, 38 years na. Why nagpakabana niya? Kay daghan sa kay ditong masakiton. Niya, gila-ila ni Jesus, ana, luoy in town kaayo, ingos Jesus, ako ana deka, 38 years nga paralyzed, maulagi Lord, maulagi Sir, ana. Siya niya, gusto pa kang maayo. Ana, kung kamo pa'y pangutan-on ni Jesus, na kay sakit, 38 years na, gusto pa kang maayo? Ayaw na lang, tiwasuno na. By that time, nga 38 years na kang nagikalakaw, murag tiwasuno naman gaana, ay na lang pangandoy. Pero si Kristo, wa siya maghuwat. Kay niingon mang tao, wa man ko'y makaalsa na ako padong at tos tubig. Kay mulihok man tong tubig, basta mo gawas ng power kunos Ginoo dito. Dadon na tong masakiton, basta mahumol ka dito, nga nilihok ang tubig, kana maayo ka. Siya, maunhan naman siya, maalihan, mandigit siya katos maus tubig. 38 years na siyang gasigig suway-suway, ana. Looy, no? Kitang mga Filipinos, pila nakakatuig na nag-antos ta aning atong hunger. Kita ba, mga Filipinos? Akong nadunggan, gasugod ni atong Marcialo, nga daghan kay tag pag-antos din is Pilipinas, maubit atong siging demonstration hangtod nag people power. Kanus aman tong nag people power ta? 1986. Ana, gikan ato hangtod karon pila na katuig? Kamulay kwenta dia. Sobra na 38 years, oy. So ang Pilipinas karon gaantos og maayos, kagutom, sa kalisdanan, unemployment, ana. Mo na mangita tag mga leader sama ni Jesus nga mutan-aw sa kalisod. Ang problema ros Pilipinas, dili si President Duterte nga kinahanglan gyung ipriso sa ICC, dili si Vice President Sara nga kinahanglan gyud nga ma-impeach. Dili sad si President Marcos, dili sad ang mga senador or mga congressman. Ang problema nga atong atubangon isip mga Pilipinos, kinig yung kagutom, kining sala sa graft and corruption. Karon kanina sa mga terorista, mga NPA, gipamatay ang mga tao na sad. I-video pa, naaroy bagong video nga ilang gipangpatay ang mga sundao, mga kafgo ba to, ilang gipangpatay, gibidyohan, o niya, gi-upload, naagyon na ang ilang mga naong, ambot, ipatawag ba ka na sa quadcom ba na? Hilig maganila mo patawag, fake news ba na, o tinuod ba to, wata kay bao, ipatawag, unta na, para maklaro, kay sunan ka, singgit-singgit pa mabuhi ang sa to ilang gisinggit. Nanay na nagkaning bisyo, kaning drugas karon na porti na sad. Nanay na nagvideo samtang nagsuyop sila ila ng himuong content sa ilang TikTok, sa ilang Reels. Prostitution, mga sala kini nga social sins nga mo'y problema gid nato kanig yung ingon ana, labi na ng graft and corruption. Nangawagtang atong kwarta perting dagku ang kwartang nangawa ganita kay bawog hain gigamit gyud to. Nya pun-an dayon aning atong mga nangadaot nga environment. Mo nang kusog na kay tamo baha karon, flash floods, nya pay linog, nya pay bulkan nga nibuto. Dili tao ang ato rong problema kung dili kahimtang. Og ang ato untang pilion, mga tao, mga leader, sama ni Jesus, mutan-aw sa tinuod nga kalisdanan, dili magsigig pangaway sa iyang isig katao. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Jesus, giayo niya ang masakiton. Tanawa ragod ang ilang mga leaders, ang leaders sa mga Hudiyo, nasuko nganong giayo sa adlawng ipapahulay. Pagka mga buangon. Si Jesus nga mo'y nagtabang sa tao nga masakiton, ila na sa noong gustong patyon, kay nganog yung nisupak sa balaod sa adlaw ipapahulay. Usahay,
masubraan ta ka legalistic. Dili na hinuon ta kakita sa tinuod nga problema. Og para nako mao ni nahitabo karon sa atong mga gobyerno, sige silang ginukuray ana, siging hearing diha, gagasto ra bata ana nya kana ra bang ilang gigastos hearing, ang ato ra sa nang buhis. Nya wa gyud ma-address ang atong tinuod nga mga problema. Dili tao ang atong problema karon, pero kay wa man gi-address ang tinuod nga problema, dunay mga tao nga mipasamot sa atong problema. Mga leaders ra ba ni sila? Nya nang-apply ra ba ning uban ani og pa-re-election? Unsa man i-re-elect nato sila o dili? Kita nalay mag-igo. Muna mamalandong ta atong ampuan nga makakita tag mga leaders nga motabang gyud sa atong kalisod. Dinhi sa atong parokya unsa may tabangonon dinhi karon? Kusga. Kana, nahibaw mo dahil mo nga slots ang atong problema. Unsa may buhaton ninyong naay mga naamoy tuburan sa tubig, inyong naamoy kwarta diha, 100 pesos. 100 pesos raman ni nasay 500. Unsa may inyong buhaton sa atong slot? Paliton. Ana. Ikaw niya pa der kay maglisod na sad mi dire. Di lagi mo maglisod kay sama sa kahoy nga natanom sa kilid sa suba, dili mohonong ang pagpamunga. Na magay pobre kayo nato dinhi nga slatter, di lang kumusultis ngan, nagtrabaho ni siya isip katabang, maid ba? Maid. Iya ginanggi paningkamutan kada sweldo nya, kada semana man siya mo sweldo, kada sweldo mo palit gid siya labing minus usa ka slot. Unsa man sokol mo ani, dugay-dugay na gid siya og nahimo gid na siyang consistent. Muna salamat kay sa ato mga slotters, mao ni ang ato karong update sa atong slots. Ang atong SBF DAG kaning atong paras kumbinto niabot ng atong halin og 54,048 ka slots, na apay 5,952 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya do na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 na ang atong nadawat. Ang para sa atong Holy Week celebrations o sa fiesta kaning atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP, niabot na sang atong halin og 14,406 ka slots, na pay 55,594 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 503 na sa datong nadawat. Daghan pa kay ni siya no, 55,594. Nya ang atong gitarget ani nga mahurot unta ni karong May 3. Napayo sa kabuan og duha ka adlaw. Kaya kaning hotdon. Mahurot kaning palit. Kung inyo lang yung ipabaha ang inyong bunga, tag 100 ra gud na. Nya ang atong itabang ni Father Arnel Ponce sa iyadtong simbahan kaning haligi para ni Mama Mary HPMM, nahalina na sa tag 8,958, na apay 3,042 ka slots nga available. Nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa atong ginagmayng paagi, wa ta maghunahunag baos except gracias Ginoo na malita ning slots. Nakahimo tag daghang mga nindot nga activities, nakapakaon tag daghang mga pobre, gani natukuran na tog balay ang ubay-ubay gyud nga mga pobre nga way hapit balay tungod ni sa atong pag-ambit sa healing water of Jesus. Unsaon man nato ni pagpadayon, atong tan-awon kanunay ang panginahanglan sa atong isig katao. Dili ta magsigig tan-aw sa atong personal nga mga panginahanglan. Muna si Jesus wa magpasikat
Ni-exit gani siya, nya niingon dayon siya sa kaning tao nga naayo pag ikaduha nilang kita, ayaw na pagpakasala. Kay ang sala maoy babag sa atong pagduol, pag-ambit sa tubig nga makabuhi. Sala. Munang dunay ni first communion nato karon o ni first confession, si wako kailaan limot ko, Maria. She is growing in Dubai. She cannot speak Cebuano but can understand a little. Pero she, with her family, very interested to be fully in communion with Jesus. That's why she sought to confess and to take First Communion this morning. So let's give her a round of applause. Thank you, Maria. And from then on, we hope na she will also impart to other people the graces, the way we also impart our graces to others as we continue communing Jesus in this Eucharistic celebration. Kaning atong pag-ambit ni Kristo dinhi, sama unta ta sa mga kahoy nga gitanom diha sa tubig sa Ginoo, mamunga ta ngadtos uban. Usa ni ana pagpamalit og slots. Ikaduha ang pagpili og mga nasudnong leaders karong panahon sa eleksyon. Sa Dios non gyud nga pagpili. Di ta magpadaog ang mga kwartang ipanghatag, dili ta magpadala ang mga impluwensya nila sa atong kinabuhi. Tan-aw nato unsay ilang gihimo para sa atong nasod. Unsa sila ka committed nga mo sumpo niini karong nag-anam na gyud ka kuyanap nga mga sala sa atong nasod, labi na gining terrorism, killings, kaning mga bisyo, graft and corruption, drugas, o mga kaning pagkabakako na sa atong katilingban o pagka-immoral sa kadaghanan nga ila nang ipagarbo ang ilang mga bisyo na kaniadto ikauwaw nato, kaniadto dakong krimen ang maong butang, pero karon ila nang i-reels sa dihaan ng social media. Duna unta tay mga leaders nga mosumpo ani, apan kana mga leaders nga muralagwa o dili gani ganahan mo hisgot ani, di gani mo condemn ani, ato gyud ang papahuwayon lang usa, kay they are not needed at this time. Mangita tag leaders nga Christ-like. Manindog ta. Mga igsoon, kung mas nakaila kita sa Dios ug nahiusa kaniya, mahimo kitang mabungahon. Busa moduol kita sa Dios ug moingon, Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa walay puas, magmanggihatagon sa ilang kaugalingon sa pag-alagad kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga manggihatagon kitang muhalad sa atong kaugalingon, sa ingon, mutubo kita sa atong pagsunod kang Kristo, nga may malumo o mapaubsanong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga mabatunan nato ang tinuod nga diwa sa pagpaubos, diha sa atong pagtagad sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog, sa ingon, maila nato ang presensya ni Kristo diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makakaplag og gugma og suporta, gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pangamuyo. Nga sila nga nanag-una kanato, mahiusa uban sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pangamuyo. Langit nung Amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag, mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
sala ka namin, iliw kami, ituloy sa pagsala. Inunuwa, luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kailan ang ingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa halangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dala ko amay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Kaluy paglimpyo kanamo Ginoo og bag-oha kami pinaagi niining langitnong sakramento, makabot unta namo
ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine fruitfulness or pagkamabungahon diha sa Ginoo. Nya ato ning ipaambit sa uban para mosamot pakadaghan ang atong bunga. So padayon tagpalit og slots atong SBF dag para sa atong kumbinto, tag 500 pesos per slot. Nya na ay 16 slot challenge nga tag 8,000 ang atong GHDP para sa ato ning Holy Week celebrations o Fiesta celebration napay tag 100 pesos ni siya. Napay 55,594 nga available. Nasa 12 slot challenge nga tag 1,200. Nya ang atong HPMM para itabang natong Father Arnel Ponce napay 3,042 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000. So in summary, 700 ang kantidad kung atong palitagtag sa kaslat ang atong 3 slots. Unya ang challenge niya 11,200. So open na sad ang among mga GCash karon kay first day maron sa Abril. Na-close naman to akong GCash na puno. Karon open na sad. So padala lang mo GCash. Niya padayon tag apil sa atong Via Crucis dinhi kada Biyernes human sa alas 6 nga misa ug ang atong prosesyon sa image ni San Vicente Ferrer atong patron human sa alas 6 sa misa matag Huwebes ato ning duyugan. Unya ang atong Couples for Christ ang Christian Life program nila magsugod karong Sabado pitsa 5 sa Abril alas 8 gabi. So mga couples pwede mo attend inig yun para mapanindot ang inyong kinabuhi isip minyo. Nga padayon sa mong support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Nana ni ron siya 242 naman nakaraan pa mo na ilang gitan. 242,000 ka subscribers. Nya view, like, share ug subscribe lang para mas daghan pa ang ma-enrich sa atong mga pamalandong dinhi o makahatag sa mo gamayng income sa atong parokya para sa charitable expenses. Nya ang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Kanalay tan-awa aron nga ang informasyon nato official sad di ta mabiktima sa mga scammers. Thank you very much. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kadim. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos mo sa kaluoy, ikaw ang aming mahal, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa katanan, Jesus amoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salangidong tanamo, dili na mag-usap kami.